Karon mga ka-idol na ako dire sa opisina sa among co-op mga ka-idol sa One Vision sa One Vision mga ka-idol co-op kay mag nami fill upan mga ka-idol para sa subsidy sa mga tricycle driver mga ka-idol. Daghang tricycle driver nagparking mga ka-idol. So ubani ko nyo mga ka-idol mag fill up tas papel sa sulod mga ka-idol. Oh. Shout out. Shout out. Balita dia. O man nagagawa nito? Unsa? Kaling dito. Ni ana ba ana? Subsidy? Oh, o na? Pagani pasirox pa ko. Pero na. Oh. Baliwa. Aloy. Mare ato ang idol ko na to. Mga idol na to mga idol. Tapos na. Oh, si idol karon no. what's out. Nakalive po tayo noon ta mga idol. Last tinipir pa dyan, nag-live po. Yara guys. Itong mga nasa One Vision, dire na, hinahinay na mo pa rin. Oo, na. So guys. Tungod na, ayuda na to, na-form mo, 50 sa'yo pa lang. Aman ta magwala. Ha? Please. Apil ang chassis, si apil ang engine. Ala uday. Ayon sa may tanaw na ko katong plate number. Wala to 50 Alas interview kita na.